andam bakul, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan, ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga matig paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day
Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa inyong higala, Brother Libre Claves. So good morning no mga tigpaminaw na to kutob sa naminaw karon sa radio o sa kutob sa nagtan-aw karon sa atong live, atong gina-welcome sa atong tulumanon ining sayos kabuntagon. So welcome ang tanan og nagapanghinaot. Ako higala nga karong buntaga atong nabatnan ang kahimsog sa atong panglawas. O good morning guys tanan to mga pinalanggan tigpaminaw diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So good morning yung tanan diha mga suki. Atong gipangumusta rin sila si Brother Mudam Flores, sila si Ma'am Marilo, diha si Escalante, o sa tanan na lang gayod nga mga tigpaminaw nato diha sa Negros. Kinasingkasing muna ko higala nga gina-welcome ining sayos kabuntagon. So nagbinugtong taron din, nagsolo ta din histong programa tungod kay wala pa makaabot atong mga kauban tungod tingali sa dili maayo nga sitwasyon sa atong panahon diri nga hangtod karon nga tulo-tulo gihapong ulan sukad pa ni kagabi nga mga alas 12 siguro to kun wa ko nasayop kapin kun kulang. So hangtod karon ga sigig tulo-tulo ang ulan mga higala. Mao siguro hinungdan nga wa makalusot dining atong makaubanan. O ni ato na yung itunol ang mga pangumusta sa atong tanang mga viewers sa Masbate, kadaghantang mga viewers sa Masbate. Good morning yung tanan. O niya sa atong mga tigpaminaw diri sa Biliran Province, no? Good morning sa tanang taga Biliran. Ato ning pangumusta sa Brother Winnie Ibina diha, Brother Kinsing Lagarisa. Tanan diha nga naminaw sa atong programa. O niya atong mga pinilangga nga mga tigpaminaw diha karon sa probinsya usab sa Leyte. Lanog mo ni atong programa diha des Ormoc day. Kumusta di ang Madisor family? Niya Brother Noel Gonzales diha bro, may buntag nimo uban siyong family. Tanan diyang naminaw sa Ormoc City. O niya good morning sa tanang taga Merida Leyte. Niya diya sa Baybay City si Brother Sanico, Brother Ortik. So maing buntag niyo Brother Ortik uban sa tanang naminaw karon diha. Makaubanan nimo. O niya sa ato mga suking naminaw diya sa Palonpon Leyte. Good morning. Good morning sad sa tanang taga Tabango Leyte. Good morning sa Brother John Quison diya iyang family. O niya diya sa Isabel Leyte ato sang gipangumusta ang tanan diya sa Matag-Ob Kadangga Leyte. O niya ato mga tigpaminaw diri karon sa diri sa Kalubian Leyte, sa San Isidro og dinhi sa Bilyaba Leyte. Kamunta na diya welcome sa atong programa. O ni ato sang gipasalamatan ang tanan to mga kahigalaan diya kagsunan nga nagamit o mga sound system, no. Salamat kayo kay usa na sa mapamaagi sa atong mga kahigalaan nga makashare po sila sa pulong sa Dios ngadto sa ilang mga silinganan. Ang uban pod mag-share sa pulong sa Ginoo pinagi sa ato nga Facebook live mga higala. So muna atong ipahinumdom sa atong tanan nga mga viewers karon ang atong i-share palihog ngadto sa atong mga friend para ang mensahis maing balita mulukop sa tibok naong sayuta. Okay, atong mga tigpaminaw usab diri sa Islas Camotes. Atong gipangumusta ang Trenta Camotes Island. Unya diya lower Kagkagan ato sang pangumustahon si Brother Tato Sotilo. Good morning niyo Brother Tato, uban sa tanang mga silingan nimo diya nga
naminaw sa langnog sa imong trompa karon. Welcome ang tanang taga Camotes, tanang taga isla sa Bantayan, ato sa gipangumusta dias Madridejos. Good morning dias mga De La Cruz family. O niya ngadto sa mga pamilyas, mga Tayaktak dia, mga Iscario family, mga Almunicar family, ngadto sa mga pamilyas, mga Layos dia, guban pa diya natong mga pinalanggang makaigsunan o mga kahigalaan. O niya dirisad sa Bantayan, tagham po tag mga listeners sa Bantayan, o niya atong gipangumusta diya sa Baud, Bantayan, o pasalamatan nato sa Brother Eliseo Cordoba sa iyang sound system diya nga hangtod karon. Magalanog-lanog yapon ni Baud, tanang taga Baud nga naminaw karon, welcome. O niya tanan nga mga taga Tikadsab na asad kang Brother Cotiho. O niya dito sa Islas Lipayran, tuas na dito kang Brother Lucernas Senior. Salamat po sa imong mga trompa diyang ipanggamit o guban pang part diya sa Bantayan. O niya diri sa Santa Fe, good morning sa atong tanang mga pinalangga nga makaigsunan o makahigalaan nga nagsunod sa atong programa di Santa Fe. No? Good morning yung tanan. Diri sa Okoy, may buntag ng Brother Lot nila, Villabrellie. O niya diri sa Isla Silantagaan, ato sang pangumustahon niya ang tanang makaigsunan, mga tigpaminaw sa dato sa isla sa Kinatarkan. O niya diri sa Isla Sibitniel, maayong buntag. O niya atong mga suki nga naminaw usab diya sa isla sa Malapascua o sa Islas Carnasa. Gina-welcome ang tanan nato dihang mga viewers o mga listeners sa atong programa. O niya tanan nato dihang mga nagamit o mga sound system no nato i-mention tanan, pero kamong tanan higala gipasalamatan nato dinis atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So konfirmado day karong buntaga nga di gyud makaanhi si Brother John, siguro tungod sa gasigi ulan-ulan ang panahon. Okay niya atong mga suki nga naminaw usab diri sa dinhi sa mainland Cebu. Diya sa Bantayan, nagnay mga baptism nga ginahimo kagahapong adlaw, ubay-ubay sa yudto Brother Eulalio Tixon, no? Tanawan ako ang imong gipost. So congratulations sa mga bag-o nga nabautismuhan diha sa isla sa Bantayan. Aniya atong mga naminaw sab dinhi karon sa mainland Cebu, kutob na lang sa giabot sa ato nga broadcast sa mainland, kinasing-kasing muna ko higala nga gina-welcome sa ato nga programa. Welcome kamuntanan. O niya atong mga suking naminaw diya sa mga kabukiran sa Masbalanban, Asturias, sa Tuburan, diya sa mga kabukiran sa Tabuilan, nga diin naglanog-lanog kini atong programa. Kamong tanan makahigala, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato din gipangumusta diya sa Tabuilan, no? Nagyapon si Brother Dodo, siguro na dopla, maoy naga-operasyon sa Bible Studies, Brother Dodo. So good morning sa tanang taga Tabuilan, just Olivo. Good morning diyang mga mahinay family. Aniya atong pangumustahon di ano diya sa Dalid, diya sa Kalumbangan, atong makikilag kay suunan diya karon. Aniya diri sa barangay sa Kanluhangon sa Gimpilakan. So good morning diya sa mga pamilyas, mga ngadtos mga pikit-pikit family, mga Tirana family, ngadtos mga Samson family, mga Yunting family. Anya good morning sab sa mga Golbin family. Anya ato sang pangumustahan uban atong mga young people diha karon sa Gimpilakan. Good morning ninyong tanan. Anya ato diyang pangumustahon si Brother Maning Masbang. Bro, may buntag nimo uban sa imong family diya sa Kalambua. O niya nga sad kang Brother Pipi or Sabia, may buntag ni Brother Pipi diha sa Sabah, San Remigio. Good morning nimo uban sa imong mga igsoon diag masilingan.
O niya sa atong mga suki nga mga tigpaminawan sa dito sa diha sa Carmen o diha sa Katmon, ato ding pangumustahon si Brother Mario Alquizar. So Brother Mario, may buntag nimo. O niya si Brother John, si Pada po diya. Bro, may buntag nimo. Uban sa imong family. O welcome kamo karon sa atong programa sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo mga higala sa pagpadala og mga mensahe dinhi sa atong programa aron ato ng pagabasahon. Okay? Padayon ta mga higala ato ding itunol ang atong mga pangumusta diha sa Bungyas, diha sa Agsuaw, Katmon. Tungod kay wa man nato na malimtin ang lugar bisag wa ta makaanha. Tungod nila ni sa mga komendador family nga minister o niya sa nakasabot sila sa paminaw sa programa sa dinhi sa radio, sila gyud mo'y voluntary nangita og simbahan. Nagikan sila alas 6 buntag anang Sabado. Sa akong nahibaw-an nang abot sila simbahan po sa Santikan, Kabukiran po sa Katmon. Mga alas 10 sa buntag. Layo gyud, nakadumdum rin sila. Aniya nining panahon gitukuran sila sa atong mga buotan sad nga makaigsunan og ilang simbahan bisan gamay pero nana sila ilang tigumanan matag Sabado. Diha sila dapit tungod kay sa Kabukiran layo kaayo moari pa diri sa lungsod. Ani atong mga tigpaminaw sa diha sa sugod daghan sa ta mga suki nga naminaw diha sa sugod labi na sa mga mountain barangay sa sugod. Daghang kay ta mga suking naminaw diha kay maoy kalabanan lingaw sa mga tao diha sa Kabukiran tungod kay kini atong programa sa mga ibabaw sa mga bungtod target gyud ani mga higala tungod kay kusog man na basta sa mga ibabaw sa kabungturan. So good morning yung tanan diha sa mga Kabukiran sa sugod niya dinhi sa Bourbon sab Bourbon daghan sa tag mga naminaw diha sa poblasyon. O niya ato sanggi pangumusta karon si Brother Artemio itang bro, may buntag nimo hinaot pa nga padayon kag study sa pulong sa Ginoo. O niya ato sang mga kagalaan diri karon sa Dris Bundo, Bourbon, mayong buntag no sa mga pamilya sa mga Morillo, mga Orsal pamilya diya o uban pa nato diyang mga kaigsuonan og tanan mga kahigalaan nato diyang mga suki nga tigpaminawan. O niya nga to sad sa mga suki natong naminaw diri sa dinhi sa San Jose, Bourbon. Good morning nila ni Brother Amay Pitugo, uban siyang family. Nila ni Brother Rolando Villamor. So may buntag niya bro. O niya nga to sad ni Brother Rodrigo Villamor. Nga kanunay nang naggamit siyang trompa aron makashare siya sa pulong sa Ginoo sa mga silingan. So good morning Brother Rodrigo, uban sa imong buotan og pinalangga nimong asawa, imong tanang mga kabataan o mga buotang mga silingan diya sa barangay sa San Jose. So good morning sa nila ni Brother Rodicindo Noble. Brother Rodi, may buntag nimo o katong imong silingan nga bag-o sang na SDA nga 83 ang edad. Bago lang. So mayong buntag yung tanan diya no sa diya sa Kamanggahan, Bourbon. Kani ato mga pinangga nga tigpaminaw diri sa lungsod sa Tabugon, mayong buntag sa tanang Tabugon nga naminaw nagsunod karon. Good morning ni Brother John Quison dia, Brother John Lubitan niya. Oban siyang family. Nila ni Brother Joel Tirana. Oban nila ni Ma'am Rotsini, mga Linganay family. Tanan diyang naminaw sa Tabugon no, mayong buntag ngadto mga Ando family, mga sa pamilya sa ni Brother Remy Monteliano. Good morning nimo sister uban siyang family. Tanan nga taga Tabugon nga naminaw bisan pa man diri sa Managasi Tabugon, tungod kay atong programa di sa Managasi lanog-lanog sad ni. So good morning no sa tanang taga Managasi. Ani ngadton la ni Sister Ernia Monteliano. Good morning ni Moses, mga nano family diya.
O tanan diya nga naminaw ngadto sa mga Elarcusa, mga Romagos family. Aniya tanan na lang gayud nga nagsunod sa atong programa. O niya ato mga tigpaminaw sa Dres Lamak, labi na des mga Jordan family. Good morning yung tanan. O niya diri sad sa Ilihan, bisan pa man diya sa Kandangas og diris barangay sa Kaduawan. Kini atong programa mahigala lagdanog punis Kaduawan tungod kay naasad si Brother Bean Estor diha nga nagamit siya mga sound system. Good morning Brother Bean uban sa imong family. Kanyang atos mga Barili family, maayong buntag. Mga pamilya sa mga maluluyon atos ang gina-welcome sa ato nga programa. Kanya mga Sirapin family, atos mga Samutya dia family, good morning. Ani ato mga suking naminaw diri karon sa Eden Care Group, no? Good morning sa tanan natong mga brad og sis diya nga nagsunod. Good morning sad sa mga Alikos family, ngadto sa mga Agwa family, mga pamilyas mga Risoor, mga Arrogante family, good morning. Ani ngadto sa mga Roseliosa family sa Kadungan, good morning sad. Mga Coraldi family, mga Dimapi, ani ngadtos mga pamilya sa mga Bosotros, mga Alconten family, mga Fuentes family, nabisan pa mas mga Tirana family o uban pa nato diha mga pinalangga nga mga kaigsuonan, no, diha sad sa mga good morning sa diha sa Biasong, labi na diha sa mga Olasiman family. Atong pamamustahon sad ang tanan natong mga tigpaminaw diri karon sa barangay sa Libho. So atong pasalamatan di ay ang trumpa ni Sister Linda Kamay. Siguro, kumusta man sister ang epekto sa imong sound system? Okay ra kayo? And sound? So good morning sa tanang taga Ibabaw sa Libho. O kang Brother Lolito Irmak, iyang sound system. Tanan di ang ananyong naminaw. Kinasingkasing mo na ako nga ginawelcome ang higala karong buntaga sa atong programa. O niya, kumusta sad ang atong tanan nga mga silingan diri sa Mabuli, no? Maimbuntag sa tanang Mabuli atong mga pinalangga nga mga kaigsunan diha, makaparyentihan atong mga silingan tanan diha kaning naminaw. Welcome sa atong programa nining Sayo sa Buntag sa adlong Domingo, mga higala. Kini ang maayong balita. So makapadangat na mo nga ri og text nako, mga higala. Alang sa wa pa makakuha sa akong number, ang akong number kang Brother Levi Clavis number, diri lang mo diretso og text sigala kay ako ramang usa diri karon. E-text lang sa 0926-8869-758. Okay, muna itong number higala akong sublion 0926-8869-758. Sa pag-send og mga mensahe gala aron ato na nga basahon samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Niya ato ning tanawon mahigala kanang tempa. Okay. Ni onay awit atong idalit, no, sa di pata mo padayon ngadto sa unahan sa atong tulumanon. Silangan o kasagpan, tigumon niyang tanang mga matarong, o panahon ang nasa lubong, ugang buhi sa itaas, sa panganod sa pagtagpo sa Ginoong Jesucristo pagkatahon, misting puti, nga magpuyo sa himaya, ipon niyang pinili sa Ginoong iyang dadu. Pagsiguro dito sa iyang puloy at nga langit nun iyang suko, di mapalo sa mata na nabalaan dito sa iyang ginharian. Ingon sa kawatan ang pagbalik niya, way nahibalo ko nun sa murasa. Pagpantay gayud kay maikalitan ka, kay ang pagbalik niya hadul na.
ug ang buhi sa itaan sa panganod sa pagtagpo sa Ginoong Hesukristo isting puti sulog kang na magpuyo sa himaya ito niyang pinili sa Ginoong iyang dadong pagsiguro dito sa iyang puloy at nga langit no niyang suko di mapalo sa katanan dito sa iyang ginharian. Sa Biblia mabasa tanga mo balik siya aron pagkuha sa mga balaan sa usa kapag pinupuhi alitan ingon sa asoy sa kasulatan ug ang buhi sa itaan sa pangasip sa pagtagpo sa Ginoong Hesukristo pagtatahuan isting puti sulong kang magpuyo sa himaya ito niyang pinili sa Ginoong iyang nanang siguro dito sa iyang puloy at nga langit no niyang sunod di mapalo sa tanan dito sa iyang ginharian iyang sunod di mapalo sa tanan dito sa iyang ginharian. Okay, good morning sa atong tanan nga mga listener diri karon sa Kanagahan og sa Libaong. Dihan dapita mga higala ang atong programa Hilabihang Kusuga. Lanog-lanog ni dias Kanagahan og sa Libaong. Tungod kay dunay tulo ka mga sound system diha nga nagtingog na akang brother Bernie Katakes. So good morning no sa tanang masilingan ni Brother Bernie diha nga naminaw sa lanog sa iyang sound system. O diha diri pod sa unahan dool sa baryo na apod kang Brother Christian Bistar. Lanog po ng mga trumpa gigamit niya diha. O diha diri dapit sa panggamay naasad sa kang Brother Ani Priscilias. Lanog po na, no? Maing buntag sa tanang mga silingan diya nga naminaw sa mga lanog sa trumpa. Good morning diya ni Brother Lando. Brother Lando, itang agaw-agaw na to diya. Good morning sa mga itang family diya. Welcome ka mong tanan, mahigala diya sa Kanagahan o sa Libaong sa atong programa. Pwede na mo kapadangat o mga mensahe pinaagi sa pag-text sa atong number. Text lang mo higala o niya alang sa wa pasad makatanaw sulay sa ato nga live broadcast sa Facebook. I-search lang niya higala ang DYCM Bugo Adventist. Muna atong account mahigala DYCM Bugo Adventist, makita din niyo ang ato nga programa. O di ato sa mga suki nga naminaw diri karon sa Kinawahan og sa Victoria. So good morning sa tanan no diha sa Victoria, ngadto sa mga nila ni Brother Arnel diha, Brother Dick, kanya Brother Saladaga, kanya Lester Noralin, uban siyang sister, ilang mga anak, ilang mga pamilya. Welcome sa itong programa. Kanya ngadto sa mga Roseliosa family. Ato siyang gipangumusta ang Lester Maridil, si Brother Jojo Kayon, uban silang family. So tanan nga taga Kinawahan atong gina-welcome. Mainguman sa atong mga suking naminaw diri sa Busugon karon. Lami na diya sa mga Sumalinog family na Rose diya, uban siyang sister, ilang papa diya karon. Mga silingan diya naminaw sa Busugon. Kanya diri sad sa Takop mahigala. Good morning sad ni Sister Ginaline Lumuntad, Lumuntad family. Welcome sa atong programa. O ni atong tanang mga tigpaminaw diri karon sa Lambusan. Kumusta di ang mga Frasco family? Alam Pastor Frasco diya, Ma'am Los, Master Loida, o niya lang Brother Arnold diya, o tanan na lang na ito mga brad og sis diya, mga Hapitan family. Di na ito i-commissioner ang tanan. Good morning sad ni
Brother Christian Lumihok uban siyang family. Good morning dong uban siyang family. Ato mga tigpaminaw diri karon sa Tambungon. Ato sang gina-welcome ang atong tanang mga kahigalaan diya sa Tambungon makaigsuonan. Kuni atong gipahinumduman di kanunay ang tanang taga Tambungon o masilingang barangays nga kon pananglit higala nang inahanglan ta og mga pisa sa atong motor or motor parts. Ayan na kalimti ang pagduol diha no kay nagipadul-an na gid mo diha sa Tambungon. Sa nang pangitaon tungod kay naa na sa atbang sa public market sa Tambungon, kilid yun sa highway ang Advent Motor Parts. Abli na sila higala gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes. Ayaw lang makatog Sabado kay close na sila. Kanya gipanagiya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino. Kanya, good morning sad sa atong matig paminaw dias Anapog karon. Good morning sa tag Anapog. Ato ding pangumustahon si Consian Roland Pagaldia. May buntag no atos mga Pagal family, mga Dilaw family, mga Ikarma family, atos mga uban pa diyan natong mga tigpaminaw na itong makaigsuunan. Atong gina-welcome ini sa iyos kabuntagon sa ato nga programa. Good morning sa ni Brother Sunny de Mantos. Bo, may buntag ni mo. O ban siya mong family. O niya nga to sa atong mga De Los Santos family de itong amigo de Tambungon. O niya atong mga tigpaminaw diri karon sa Bangkasan. Diri pa de Tambungon higala nga to de sa mga pamilyas mga kabagi diya nga always nagapaminaw na Badaroli kabagi laman di Junjun uban pa diya nato mga naminaw ni Sister Mary Chris Amutia. Good morning. Yung ato mga tigpaminaw sab diha karon sa mga sinahunon family no diha sa usanas mga sityo siguro sa Anapog ato mga Bible students diya mga Gregory may buntag. Kanya nga to sad ni Barangay Captain George Luna. May buntag ni mo Brother George uban si mong family og tanan nga taga barangay sa Bangkasan, tanan mga taga Kamansilis ato mga kaigsuonan diag makaigalaan. Welcome on diri sad sa Manyo Higala. Ato sa pangumustahon atong madasigom abtikon nga barangay councilor diha si Brother Elvis Peritos og uban siyang family. Kumusta mga Peritos family ngatos mga ngaton lang Brother Jidel Peritos bro may buntag nimo uban siyang family anya ngadto sad sa mga pamilyas mga Gopyo. Good morning anya tanan nga Tagaluok San Remigio atong gipangumusta di ang tanan nga naminaw. Good morning day sa mga Lopez family ngadto sa mga pamilyas mga Vargas Ibanez family. Mga Lastimoso family tanan naminaw diya sa Look karon San Remigio. Welcome atos mga Kabatania diya family o ni ato mga tigpaminaw sab diri sa proper San Remigio. Good morning diya mga Samson diya family, mga Suson family o niya ngadto sad nila ni Sir Monterorio family, mga Monterorio family may buntag. Ngatos mga Larga family, Dias Argawanon, mga Likigan, Kabatanyag, mga Layon family, o uban pa nato diyang mga brad og sis, mga friends, o niya bisan pa man Patag San Remigio. Good morning Dias mga pamilyas, mga ansyano, o mga Muraka family, o uban pa nato diyang mga pinalanggan, tigpaminaw. Niya, good morning Sagnaya, Dias Punta, Dias Kayam, San Remigio. Tanan nga taga San Rem nga naminaw karon kinasing-kasing mo na ko higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato sang mga suki nga naminaw nining sayos kabuntagon diri karon sa Daan Bantayan no, may buntag sa tanan taga Daan Bantayan. Naron si Brother John dihito diya karon. Awa siya kari tungod kay atakibaw kung sa pay mga problema hinungdan. So good morning no sa iyang family ni Brother John, tanan dihang mga dihito family, mga pipito diya naminaw, ngadto sad sa mga Punay family, ato sang gipangumusta di ang tanan. Ato sang pagsalamatan si Brother John Punay sa iyang sound system diya sa Talisay.
O niya, ang atusad sa mga kumpisto family, no? May buntag sa mga kumpisto. Murag kagahapon siguro, Bernes gabi na human ang crusade ni Pastor Jomar siguro. Patay balita kung pila ang nabaptize kagahapong adlaw. Yeah, good morning guys mga Miralles family, no? Diya sa Lanao. O niya, ngadtosad sa mga Moralde family. Good morning. O niya, ato mga atik paminaw sa Dris Combado, labi na sa mga Rosalihos family, mga Puyot, mga pamilyas, mga Pioneers. O niya, good morning sa ni Sister Los, may muntag ni Mr. Los. O niya, atong tanang mga pads diha og mga mads, brad og sis, mga friends, ngadtosad ni Brother Duming kay Bunukan og iyang family. O niya, good morning sa tanan nga taga Nazareth og tanan taga Paypay nga nagsunod sa atong programa, tanang taga Bakhawan nga nagpaminawan, tanang taga Kawit diya sa Mahawak og dinhi sa daang lungsod Midilien atong gina-welcome diya ang tanang tigpaminawan, labi na diya sa mga Goliemas family og mga De La Cruz family nga kanunay ginang nagasunod sa atong programa. Lang Brother Edic De La Cruz o ban siyang family, Sister Mirian, Brother Edwin, ilang mga family. O uban pa din paminawan, no? Mga tundag family sab, mayong buntag. Diri sa Antipolo, tanang taga Antipolo, nagpaminawan, welcome. Niya des proper yun sa lungsod sa Midilien, napod si Brother John Michael Cinco, diya dong, mayong buntag ni uban siyang family. Yan lang, Brother Gaga Langgido and family. Manyangad to ni Konsiha Municipal Councilor Raymond Olivar, may buntag ni mo konsihal. Manyangad to sad nila ni Brother Felipe Solira, Brother Alex Kaniada, ilang mga family, welcome ka mahigala ng Seos Kabuntagon. Manya diri sa Tindog, ato sang ipamustan tanang taga Tindog, tanang taga Kurba, besang pamandiri sa 108 Midilien. Ato sang itunol ang pagpasalamat nga to ni Brother Terbo Pobadora sa iya pong trumpa nga gipalanog pirmi dinhi sa atong tulumanon para lang madungog pod ngadto sa masilingan nila ang mensahe sa pulong si Ginoo sa kini ang maayong balita. Okay, salamat kaayo. O niya atong pangumusasad ang mga malinaw family dinis Dayhagon. Good morning sa taga Dayhagon nga naminaw. O ni ato mga suki sad nga naminaw dinhi karon sa Bugo City o sa mga barangays nga sakop sa Bugo City, mga higala atong gina-welcome tanan. Des binabag, good morning day des mga Bersero family. O niya diri sa San Antonio, ato sa pangumustahon Lester Ami Ikot, nga to ng Brother Lino, Sister Perla karon nga naminaw kanunay sa programa. Good morning sa lang Brother Elmer Lacerna, Sister Bergie. Good morning nyo, sis, Brad. Nga tusad sa mga anila ni dinhi sa Anunang Sur og sa Norte, bisan pa man diri sa barangay sa Lapas, atong gina-welcome ang tanang taga Lapas sa pagpaminaw sa atong programa karon. Good morning nila ni diha sa Kabangkalan diha atong pangumustahon din tanang Kabangkalan. Dakit Bugo City ngadto na ni Scout retired Scout Ranger Isagani Aratzia. So may buntag nimo Brad o salamat po sa imong sound system diya naglanog-lanog. O niya ngadto sa mga Lipaw-paw family diya nga nagsunod, maayong buntag. O niya mga Tirol family diya sa Gimbikta, no, atong gina-welcome. O niya diri sa Baas, good morning sa lang Brother Andy Nobal, mga silinganan la diya karon naminaw. O niya ngadto sa Sister Amalia ni Brother Alan, mga Bisabilia family, welcome sa itong programa. O niya ngadto sa mga kahigalanto diri sa Sentro Yus Barangay Dakit, diya sa mga Derder family, good morning. Ngadto sa mga pamilya sa mga pamilya sa mga Orsal, no, sa Brother Pipe Orsal yung family, tanan diyang naminaw sa Dakit, bisan pa man ngadto ni Sister Andrino karon diya nga naminaw, may buntag ni Monster. Salamat nga nag-uban kita sa pag-alagad si Ginoo. Anya to siyang pangumusta tantong tigpaminaw diri sa barangay sa Guadalupe, no?
diha ang fellowship gahapon. Wala gyud santa maka lugar sa pag-anas fellowship tungod kay importante kay giduaw sa namo dito sa Cebu City. Good morning dia sa mga pamilya, sa mga ngadtos, mga pamilya sa mga Baldusa, mga pamilya sa mga Pilayo, o niya ngadtos pamilya ni Pastor Hill Idoliborio, o ba siyang family. O niya mga Humawas family, mga Munyes diya kanang minaw karon. O niya atos ang pangumustahon si Brother Edsel Ledisma, kauban ni Ma'am Ibing, ilang anak, sila ni Ma'am Joy, si Brother Merjon, no? Merjon Kabagi. So good morning niyong tanan. Atong mga nagpaminawan tanan diya sa Guadalupe, bisan pa man ito sa barangay sa Udlot karon, diya sa Barangog, diya sa Tagasa, murag naa po ron si Brother Neljon Bersero diya, bro, may buntag nimo. Anya hinaot pang ang Dios maghatag ko na ni kusog alang sa pagpadayon sa buluhaton si Ginoo dihan dapita. Anya mga newly baptized member nato diya sa Tagasa, mga nagadawat sa mga Bible study, mga Bible students diya karon, good morning yung tanan. Hinaot pa ang Dios maglig-on sa inyong pagtuog pag-alagad si Ginoo. Anya good morning sad sa ato mga tigpaminaw diya sa Libertad karon, diya sa Syukon, bisan pa man dito sa Nailon mga higala, diha sa Simbuawan Nailon, maayong buntag sa mga hilig diha family. O niya ngadtos mga Lipon family ng Brother Nelson family, mga Lipon family tanan diha nga naminaw na Brother Libby Lipon, maayong buntag. O niya ngadtos sa tanang naminaw mga Pioneers family sub diha sa Nailon. Good morning sa mga Rituya family. Ato sang pangumustahon ning Siyos Kabuntagon si Sister Leoning Damayo. May buntag ni Mr. Leoning uban sa sakop diha nimo karon sa Nailon. Welcome sa atong programa.
sa tanang mga tinubos ni anang yutang pagkataho kay wala ako kayo mawili na. Kalibutan puno sa kadamutan. Wala, wala, wala ako Okay, binapagod ko sa kaawit higala. Siya ang paglaw, siya ang may gabong, siya ang may gugma sa pagluwas. Siya ang Ginoo nga higugmani mo, siya ang may gabong sa pagluwas. Siyang magpagantay patungo sa liplanan, haring nagahanan. Angay nga daigod, angay nga simbahon, siya ang may gabong sa pagluwas.
Ilamang sa pangano ng Ginoo sa tuburan, magilimaon sa loob ng taon, kung sa manang tinapay na matuon kay nagapuyo sa Okay, good morning ho sa tanan nga naminaw dias na ilon. Ngadto ni Brother Johnny di ay, Brother Johnny. May buntag no, Brother Johnny Alburo. Anya ngadto ni Brother Frido Sarsaliho. Good morning Brother Frido, uban sa imong tibok family. Anya ngadto sa mga pamilya sa mga Bulambaw dia atong gina-welcome. Anya mga pamilya sa mga Hilig, mga Canales family. Anya mga pamilyas mga Berdida, anya ngadtosad sa mga pamilya sa mga Lipon. Good morning yung tanan. Anya atong gipahinumduman ang atong mga listener nga kung aduna mo'y plano higala alang siyang panimalay, magpa-sliding doors ba mo sa inyong mga bintana or mga roll up ba inyong giplanuhan or uban pang mga grills ba, uban pang mga estilo diha sa inyong panimalay, sa inyong mga pultahan, mga bintana, uban pa. Among i-recommendar higala doula ninyo ang Jorets roll-up services nga nanahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugos City, Cebu. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Ritzel o Jodito Molihon. Doula ninyo sa adlawng Domingo, kutob sa adlaw nga Bernis mga higala, sirado na sa adlawng Sabado. O ni ato din mga tigpaminaw dias Gairan karon, maayong buntag sa tanan taga Gairan nga naminaw. O niya tanan nga taga New Public Market ni siyudad sa Bugo. Ato sang gina-welcome dia ang tanan mga listener na to. Niya good morning ni Tia Wing dia. Nga always kita mapakusog siyang radio. Yan lang engineer Katayas, may buntag ni engineer. Ang tanan itong mga tigpaminaw sa diri sa Daang Carbon ni siyudad sa Bugo. Good morning no nila ni Dr. Kunkon Lobitania. Ni atong gipahinumduman ang atong mga tigpaminaw dinhi sa norte nga kun pananglit higala aduna na mo'y problema sa inyong mga mata. Ipa-check up na mintras di pa kaayo grabe no, labi naghanap-hanap atong pananaw. I-recommendar namo dinhi sa atong programa doula ninyo ang Icons Optical Clinic mga higala. Ang Icons Optical Clinic sayon kan dumdumon katong karaan nga land bank at bang ana makita nimo ang Icons Optical Clinic. Naasa sila branch diri sa San Remigio. Kilid ginas highway at bang sa Friends makita nimo ang Icons Optical Clinic. Unya nindot ba ka na ilang pag-check up higala kay computerized na, o na i-double check pag yun, manual pag yun, computerized pag yun, anang matagaan kitag eksakto o nagakaigo nga sukod nagikinahanglan sa atong pananaw. Kanya, doula lang ninyo sa alas 9 sa buntag kutob sa alas 5:30 sa hapon gikan sa adlawng Domingo kutob rapod sa adlawng Bernes. Sirado gihapon nag-along Sabado. Gipanag-iya ka na nila ni Dr. Conilab Lobitania. Pwede mo ato po siyang mama. Anang karaan ng optical clinic dia ang Buraki Optical Clinic. Nagipanag-iya ka ni Dr. Hining Buraki Lobitania. Pwede sang sila mong isa ka anak kang Dr. Lab, nanas compound ni Dr. Lipon. No? Makita ni mo dia ang Lab Optical Clinic. Kanya, tanan na itong mga tigpaminaw sa diri karon sa Kayang, mayong buntag sa tanan ta Kayang nagpaminaw. Unya good morning sad ni Brother Andy Anobal, mayong buntag nimo Brother Andy. Unya diha sa San Vicente or mayong buntag no diha sa Santo Niño nga barangay. Mayong buntag ngadto sa mga pamilya sa mga sinanggote ato mga Bible students yan. Ang Brother Michael diya, may buntag Brother Michael Olahi.
uban sa imong tibuok family na Sister Mila, mga kabataan. Tanan na minaw diya sa Don Pedro. Welcome sa atong programa. Uya tanan sa natong matigpaminaw din sa Taytayan. Na nila ni Ma'am Piapi di ay. May buntag ni Ma'am Piapi. O niya yung family. O niya ngadtosad sa mga Makipig family atong gina-welcome. Mga pamilyas, mga pamilara. Niya atong gipahinumduman ang atong mga pinalangga nga tigpaminaw. Nga kon pananglit higala naghando mo nga motuon og dugang spulong sa Ginoo tungod kay sige mog paminaw sa atong programa o niya daghan mog mga butang nga nakatunan niya gustong motuon pagdugang spulong sa Ginoo. Bisitahin niyo higala ang mga simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist sa labing duol sa inyong lugar. Adlaw Sabado alas 8:30 na ang regular nga program. Matag adlaw Sabado ni ako na amo ko na members Kadwawan Tabugon, Kadwawan Church. So mahimo nga kamo diya palibot sa Kadwawan, sa Mabuli ba, sa Libho, taga Ilihan ba or taga diri sa Libaong o diya sa Sab'a, uban pa mga palibot nga lugar. Naghandom mo sulay pag-observe higala matag adlaw Sabado na ata diha inyong makaplagan nata regular nga pastoral class nga paghimuon kada Sabado. Din atong gihimo ang regular nga Bible study alang sa mga bisita nga dili Adventist, no, natay gitawag og Bible lecture mga higala. O niya kung kaong bisita po sa bang simbahan pangutana lang mo o kinsa nila diha ang makahimo sa pagdugang pagtudlo ninyo sa pulong sa Ginoo. So, bisitahin nyo mientras may panahon pa. Kay ang mayong balita raba, dili raba ni hangtod sa hangtod magpadayon higala. Kay maabot ang panahon nga masirado ang kaluwasan. O niya, wa na'y panahon pa niya ng panahon nga gusto na tang mga lagad signo pero awahin ang tanan. Gusto na tang magpa-Bible study pero awahin ang tanan. Sanglit ang Amos 8:11-12 ang gisultis Ginoo nga iyang ipadala ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, dili sad kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Unya na adtong adlaw matupas 12 ang mga katawhan magalaroy-laroy, magatabok-tabok gikan sa pikas dagat ngadto sa pikas dagat aron sa pagpangita sa mga pulong sa Dios. Apan sila dili na unya makakaplag panini. Sa muna nga moabot ang panahon nga kita na'y magkinahanglan awahin na sab ang tanan mga higala. Karong panahon na mintras aduna pay kahigayunan mao panahon na nga eksakto nga atong duolon alagaron nato ang Ginoo. Kaysa mabasa nto sa 2 Korintos 6:2 sa takna sa kaluwasan ning adlaw mo ning panahon nga gikahimutan sa Ginoo. Mahimuot ug malipay ang Dios natong makasala nga moduol mo alagad pa niya samtang aberto pa ang kaluwasan. Kay adto na ta moduol sirado na pareha unya ta sa panahon ni Noe. Nga diha na mituo ang mga tao nga miabot na ang lunop. Pero awahin na ang tanan kay sawa pa ang lunop gisirahan ang pultahan sa arka. Gusto na silang musulod kay gustong maluwas apan wa na'y mahimo pa. Wa na'y mahimo pa si Noe kay gisirhan sa manulunda sa Ginoo ang pultahan sa arka. O niya sa Mateo 24:37 gi-compare ni San Mateo ang nahitabo sa kadlawan ni Noe sulusama o niya sa mahitabo sa pag-anhi ni Ginoo. Kay sulusama man sumabot ang panahon nga ang pulong sa Dios ang maayong balita di na ta makadungog. Wa na'y mabubustadi na to. Awahin na ang tanan. Muna ang Biblia nagsulti, gutom sa pulong, kauhaw sa tubig. Dili kauhaw, dili kagutom sa tinapay, dili sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. So mintras karong panahon na ginawali pa ang maayong balita kay muna'y imbitasyon sa Ginoo alang natong tanan
sa pagduol ngadto kaniya pahimusla nato ang panahon mga higala. Mintras aduna pay panahon. Text lang mo namo ni Brother John kay willing mi nga mo-serve matabang pagtudlo ni higala sa pulong sa Ginoo. Basta katula pong kinasing-kasing ba, dili kay makigtuon, kay gusto makigtigi, wa man tayo makuha ana, kay wa man gina-intensyon ng tawhana nga musabot sa pulong sa Ginoo. Pakigtigi ra ganiya, pero katong mga willing, gustong mutuon, kay gustong mahibaw, gustong mutuman sa gingon sa Ginoo, so malipayon kami nga musabot na higala. Basta maabot na mo. Pero sa mga dapit nga di na no maabot, pwede ra nga i-recommendar mo na mo sa mga kaigsoon nato nga Seventh-day Adventist nga naay mahimutang sa inyong mga dapit. Kay daghan ba yung naminaw ni atong programa, ang mga kaigsoon nato nagbantay na o kinsa ang naghando mutuon pagdugang sa pulong sa Ginoo, kay andam sila mo serve ninyo mga kahigalaan. Okay, mo padayon ta ngadto sa unahan atong pwede mo makatext no, akong balikon og number alang ni adto mga listeners na mo ipadangat nga mga morning greetings ba, birthday greetings ba, guwan pa. Ang akong cell number 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Kung namoy mga pangutana sad, mahimong ining isend higala sa atong number, or atangin nyo karon taod ang atong pagtubag sa pangutana kay kalipay na to higala nga dunay participation gikan ninyo na ay mga dugang tubag sa pangutana. Ato nang gina-welcome, baka text mo sa number or pwedeng ari mo message higala sa ato nga live aron ato mabasa ang inyong mga tampo dinhi sa ato nga tulumanon mga higala. So moadto sa tasunahan ato usaning basahon mga higala ang atong nakita sa screen karon no, atong mga kahigalaan nga nakig-uban nato sa atong tulumanon. Ato ning sugdan pagbasa. Okay, atong nakita ni si Brother Eulalio Tixon. Good morning Brad Levy o sa tanang listener. God bless us, watching from Magay Church, Bantayan Island. Salamat dong sa imong pagtanaw. Pila man to kabuok na bautismuhan kagahapong adlaw. Okay, niapod si Love Yam Lagarisa. Mayong adlaw nga Domingo mga brother. Si Miriam Lagarisa di ay ni di ako sa Anislagan Nabal Biliran. Kusog among speaker diri salamat kaayo no. Love Jam Lagarisa sa speaker na kusog kaayo. Salamat po sa inyong masilingan di nga nakapamati karong buntaga. Ato sang gina-welcome karon sa aton tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ni asa ingon ni pa-shout out di ay ko palihog sa tanang taga-Anislagan, Burak, Libtong, Bunot og uban pang mga Adventista nga nagpaminaw sa inyong programa. Special greetings sa akong Papa Joseph Lagarisa, si Ma'am Roth, tanang Lagarisa, salamat sa pagbasa. More power to our program and God bless us all. So salamat kayo pag-send og message. Onyo niya po si Brother Rodel Mar Romol Onde. Nag-send siya og upat ka mga heart no din sa atong programa. Onyo niya po si Brother Jex Sumalinog. So may buntag nimo Brother Jex no diha sa Dumaguete. Dibagiti ni si Brother Jex. So salamat sa imong paglantaw karon. Iyang mensahe, Brad, maayong buntag. So good morning. Aniya niya po si Iver Adan Salvador Prado. Saludos Disde Pero. Okay. Niya po si Robin Dilantar de la Peña. Good morning tanan. Good morning, happy Sunday.
Okay, good morning dear Brother Robin. Niya po si Edgar Yaplo. Iyang mensahe, maayong buntag bro. From Iloilo City. Salamat kayo Brad Edgar Yap no sa imong pagtan-aw karon sa atong programa. Niya po si Brother Elmodam Flores sa Tobuso, Negros. Mayong buntag ninyo Brad Lib og Brad John og sa tanang mga kauban ninyo diha. God bless. So nagbinugtong karon diri Brother Modam. Wa gyud makahigayon pag-ari atong mga kauban. So ang inyong mga mensahe diri lang i-diretso og send sa akong number or pwedeng ari mo diri sa ato nga Facebook mahigala kasi Brother John di masad makaari gyud kay imo siya di gyud ko kaanha sa radio. Okay ra. Niya sad si Dr. Konkon Lubitania. Good morning Kuya Libby. So good morning Doc. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Maayong buntag Kuya Lib og sa tanang nagsunod og naminaw karon. God bless. Okay, God bless also Brother Ronilo. Niya, congratulations po sa upat ka buok nga nabaptize kagahapong adlaw diha sa Pantalan sa Nailo no. Mga resulta to sa mga Bible studies ganahimo sa atong madasigon o mga liman dinhi sa atong distrito. Anya di pagi mensahe si Brother Ronilo, maayong buntag sab kanimo Brother John. God bless. Anya niya sad si Loida Agdalapis Tumakas, tani si Iloilo. Sawa ni Brother Roel Tumakas. Good morning Kuya Liv and Kuya John. Kag sa tanang naminaw og sa nagatan-aw, God bless at all. God bless to all. So nagbinugtong ragi ko diri dong kay tungod kay si Brother John di gyud makaari siya. Niya pagid siya mensahe, amen Kuya Liv, samtang may kahigayunan pa og oportunidad mga higala og makaigsunan i-grab ninyo before it's too late. Tinood na. Maningkamot yun ta. I-grab na to ang pribilehiyo magihatag siya, nagitagaan para sa Ginoo og kahigayunan nga kita magbag-o og mag-usab sa atong kinabuhi. Ang panawagan las Ginoo kanang sa Isaiah 55 versikulo 7. Samtang aberto pang kaluwasan higala ang panawagan sino pabiyaa sa daotan ang iyang mga dalan. Ang iyang daw pangunahuna biyaan unya ang Ginoo sulti pabalikon tangadto niya kay siya maluoy kanato og mapasaylo sa tumasala sa madagayaon gayon. Mao ni panawagan si Ginoo samtang aberto pang kaluwasan ang panawagan niya nga moduol tangadto kaniya pabiyaon ta sa daotong atong daotan nga mga dalan. Buti pasabot daotan natong mga buhat atong biyaan, daotan natong mga pangunahuna atong biyaan, mga binuhatan nato nga di maayo atong nidiskubrihan na supak sa kabutos Ginoo. Ingon ng Ginoo, biyae na balik mo nga rin ako, pabalikon ta sa Ginoo kay ang Dios andam sa tanang panahon mga higala. Mintras bukas pang adlaw sa kaluwasan, andam ang Ginoo ni anang mga panahona sa pagdawat kanimo og sa pagpasaylo sa imo og sa ako mga sala. Apan kun adto na ta moduol moalagad si Ginoo nga sirado ng kaluwasan, wa na ginay kahigayunan pahigala. Munang samtang ginainat pa ang kahigayunan gihatag sa Dios kanato atong i-grab ang opportunity mga higala. Di ta madugay gawas nga maabot ang pagsala sa kaluwasan, wa sa pamahibaw kanusa bawia sa Ginoo ang atong kinabuhi. Kay sa diha ang tao mapahulay sa kamatayon, wa na say kahigayunan. Kung siya namatay nga wa mag-alagad si Ginoo, wa na kahigayon bisag unsa pay buhaton sa mga buhi alang niadtong namatay nga wa maghinulsol siyang masala, wa mag-usab sa direksyon siyang kinabuhi, wa na gyud mahimo pang mga buhi. Manang samtang mga buhi pata maurong panahon nga atong usbon ang atong kinabuhi. Magkinabuhi ta subay sa kaubuton si Ginoo.
Kaya nag-ingon rabas Ginuso sa City 21 sa Mateo, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sabot pasabot nga ang maluwas higala kadto lamang taong matinamanon, dili ang tao nga masinapakon. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen mga higala. Okay, ato ning tan-aw ning mga kahigalaan na nag-like o nag-heart ni sa atong programa, ato ning pangbasahon. Okay, atong tanawon. Niya si Brother Jex Somalinog, Giselle Candilasa Lariosa. Niya si Emily Aranita Claves. So good morning day, Emily. O niya si Jeffrey Arrogante, si Jamso Flairfly, si Mama Riloni. Niya po si Brother Ronilo Itang, si Rodilmar Romol Onde, si Brother John Lubitania, niyasad si Julian Piasidad Mata, Tixon Yolalio, niyasad si Ariston Boyno, si Maria Magnolasco, si Love Jam Lagarisa, o niyasad si Mayong Chan. So musta man ka di ali. O niya po yung mga nag-like, niya si Welms Florante, Ever Edan Salvador Prado, niya po si Philadel Linganay, Aronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, si Loida Agdalapis Tumakas, Eliser Mahinay, niya po si JP Advent or Sir Jerome. Good morning sir, oban sa imong family. Belated ay happy birthday sir. Belated happy birthday, ginaot pa ang Dios magapanalangin nimo kanunay uban siyong family. Niya po si Ma'am Shirley Fuentes Alcontin, si Ma'am El Silong. Salamat kaayo sa atong tanan nga mga kahigalan o kaigsunan nga nakig-uban kanato karong buntaga. Okay, sa pagpadayon sa unahan mga higala, sa di pa ta mo adto sa pagtubag sa pangutana, niya unay awit nga atong idalit alang sa tanan. Buhat sa Diyos ang kalibutan, ibuhat sa Diyos ang tanaman, ibuhat sa Diyos ang katubigan, ibuhat sa Diyos ang tuburan, ibuhat sa Diyos ang kahayupan, ibuhat sa Diyos ang kalandaman, nga naglupas sa kawanangan, nagpaila na siya gamhanan, o ginintanan, pinagiraman sa pulong, ni Kristo nga labing gamhanan, o kini ato padampingan, kay kinigihatag alang sa tanan, alang sa atong kaayuan. Buhat sa Diyos
kahayag, ibuhat sa Diyos sa kabulakan, nga naghatag kanato kalipay, O kinintanan, pinagiramang sa pulong. ni Kristo nga labing gamanan, O iniatong pag-aampinan, kay kinigihatag, alang sa tanan, alang sa atong kayuhan. O kinintanan, pinagiramang sa puno, ni Kristo nga labing gamhanan. O kiniatong pag-aampinan, kay kinigihatag, alang sa tanan, alang sa atong kayuhan. Kay kinigihatag, alang sa tanan, alang sa atong kayuhan, alang sa atong kayuhan. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo na sumalangit ni buntaga o Dios. Nagapasalamat kami kanimong hantoding orasa, ikaw nagapag-uban ka na mo, ug uban ni kami karon samtang magatuon sa mga pulong, hinaot pa nga ang balaan nga espiritu mag-abli sa among salabutan, amo untang masabtan ang mga pulong sa kamaturan, magagiya ka ng paingon diha kanimo. Panalangini kaming tanan karong buntaga, mo'y among gihandom o Dios, nga sa pagbalik ting nusos, uban sa tanang naminaw karon among gihandom nga kami untan tanan, malipayon nga mosugat kaniya aron mo dawat tinang gisaad na kinabuhi nga walay katapusan. Nagalaom kami nga ikaw magdungog sa pagampo kining gisalig madawat sa Kristo nga manluwas. Amen. Okay, moadto ta mahigala sa pagtubag sa pangutana. Niyay pangutana dinhi nga aton tan-awon, aton ning basahon ug hinaot ko higala nga doon na sa mga participation gikan ninyo. O kinilay ko siya kung basahon. Good evening ninyong duha, Brad John, Brad Lib. Sa tanan nga naminaw, sama na lang Brad Godi Berioso o nilang Day April. O gikan to ni Brother Duming. Bunukan, no? May buntag ni Brother Duming uban sa imong family. Okay, ni pagyod. Okay, nito na basaha. Ato na tahigalas paghatag og tubag sa pangutana nga atong entertainon karon. Niya ko ning basahon ang pangutana mga higala. Good EM, kamong mga SDA iya mo sa yawa kay nagpakahudiyo man mo bisag di mo hudiyo, kay nagbantay gihapon mo sa napulo ka sugo. Kaming mga BA, born again yun BA man, BA. Kristiyano gyud ming tinuod, kay ang among gisunod mauman si Hesukristo. Okay, salamat sa pangutanang gipadangat din nino. Ang iya din ingon siya nga, pronounce siya kamong mga SDA, Seventh-day Adventist, iya mo siyawa. Wala ba'y mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang SDA iya siyawa, pero iya ragon na nga istorya God, iya po ng kaugalingon nga hukom nga kami kuno mga SDA iya siyawa, kay nagpakahudiyo kuno mabisag dili hudiyo, ano man kay nagbantay kuno gihapon sa napulo kasugo. Kaming mga BA, born again, Kristiyano gyud ming tinuod, kay ang among gisunod mauman si Hesukristo. So siya siguro ang pangunahuna nga si Hesukristo
nagsugo na nga di na tumanon ang napulo ka sugo. Siyang hunahuna siguro nga ang mga sugo sa napulo ka sugo ipasupak na ni Kristo. Di na tumanon. Kay mao man kuning ilang gisunod si Kristo nga wala ang sugo kay magtuman ka sa napulo ka sugo nagpakahudiyo ka kunya iya ka siyawa pagtuman sa napulo ka sugo. Kay ang iya ko ni Kristo di na magtuman sa napulo ka sugo. Kanya okay ka na, sige ka na mahigala, maka-comments mo dinhi sa ato nga Facebook o sa ato nga number nga gipahibaw ninyo, maka-text mahigala kung sa inyong mga tubag or mga reactions baka hinuon ato nang dawaton dinhi sa ato nga tulungon, makasend mo mahigala kay matod pa niya nga kamo mga SDA iya ni Satanas, iya siyawa. Ang rason niya nga nang iya siyawa tungod kuno kay nagpakahudiyo, nagbantay sa napulo kasugo nga iya ram sa mga Hudiyo. Sila kuno ay pronounce niya BA, born again. Mao gyud kuno iya ni Kristo. Mao kuno iya ni Kristo kay ang gisunod nila mao si Kristo. Ato nang sulayan pag sitol mahigala nga una ingon siya nga kamo mga SD iya siyawa. Wa mo tay mabasa nga ang isda iya siyawa kanang is God isda seventh day kanya kanang Adventist pati pasabot na nagabantay sa ikapitong adlaw nga igpapahulay na kanang pulong Adventist nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Iya kuno na siyawa ang nagbantay si kapito kaadlaw o nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Kay nagpakahudiyo kuno ang Seventh-day Adventist nagbantay sa pagkasugo. Kung iya siyawa ang Seventh-day Adventist nagbantay si kapito kaadlaw nga adlaw igpapahulay mahigala. Mulutaw nga ang Dios day iya siyawa. Nga naman kay sa atong mabasa sa Genesis kapitulo 2 ug 3 sa adlaw nga ikapito ang Dios nagpahulay nining adlaw. Nagpahulay man ang Dios adlaw ikapito. Gipanalanginan niya ang adlaw nga ikapito o gibalaan niya ang adlaw nga ikapito. O niya iyang giingon sa iyang pangutana kamong mga SDA iya siyawa nan karon kung ato nan sakyan iya siyawa ang Dios kay siya may unang 7th day kay ikapitong adlaw nagpahulay man siya. Ako ragong basahon din sa English paminawa ha. Genesis chapter 2 verse 2 and 3. And on the 7th day God ended his work which he had made, and he rested on the 7th day. Rested di pahulay ang Diyos sa 7th day from all his work which he had made. And God blessed the 7th day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. So atong nabasa din higala nga ang unang 7th day mao ang Dios. Pag-ingon nimo nga ang SDA iya siyawa, bastang Ginoo gihukman nimo iya siyawa. Iya siyawa ang Dios. Ang imo daing Dios iya siyawa. Musugod ka ana. Na 7th day man ang Dios. O niya sunod ka ng Adventist. Nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Ang meaning anang Adventist. Karon og iya siyawa ng Adventist. Ikaw da higala wa di ka nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Kaya masyawa kisa may imong gipaabot. Kung iya siyawa
ang nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, o ni ikaw nagpaabot po kang balik Ginoo kay naam na sa Biblia, iya po siya wa. O tanaw na to, og mabalik ba yung Ginoo, o niya dinigisgutan sa 9 versikulo 28 sa Hebrehanon. Atong basahon unsay giingon dinhi sa atong mabasa mahigala. 9 versikulo 28. Okay, mao ni atong mabasa. Mao man usab si Kristo, tapos makahalad siyang tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. Mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala kun dili sa pagluwas sinuon kanila nga mga matimuhaon gayod nga nagpaabot kaniya, nagpaabot gani Advent people na. Si Kristo sa una giingon sa atong nabasa nga nakahalad sa makausa siyang kaugalingon aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao, dili tanan ha, daghang mga tao. Katurang mituo og misalig kang Kristo sa Juan 3:16, ang mutuo ang mosalig kaniya di malaglag kun dili may kinabuhing dayon. So ang gihisgutan dinhi aron sa pagkuha sa daghang sa sala sa daghang mga tao. Nya unsay gustuhan? Mutungha siya sa ikaduha, dili labot sa sala kun dili sa pagluwas kanila nga matinguhaon gayod nagpaabot kaniya. Kinsay gisaaran luwason? Ang mga Advent people, mga higala, nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Matinguhaon nagpaabot siyang pagbalik. Kumusta man ka? Maluwas ka taog wa ta nagpaabot sa pagbalik ni Kristo? Matinguhaon nga nagpaabot kaniya. So matinguhaon kay buto pasabot nga nangandam ng tawhana, kay nagtinguha na siya nga maluwas siya og mobalik ang atong Ginoo. Matinguhaon gayod. So bunga ra po to sunahuna sa higala, siguro nadungog po to niya sa nag-Bible studies iya nga iya siyawa ng mga SDA. So di man may masakitan na nahigala ang istorya tungod kay di man ang Dios nag-pronounce na. Ang pronounce nga nag-pronounce na tao rasad nga under pod sa hukmanan si Ginoo, sa paghukom si Ginoo. Muna di may masakitan na, di mahadlok ang istorya ha. Nga naman kay imo nang pangusgan nga ang SDA di maluwas, ang number 1 di maluwas ang Dios. Kay unang ang Dios nga 7th day. O niya ang nagpaabot sa pagbalik ni Kristo kundi maluwas kun iya siyawa na naamay atong nabasa, magaluwas siya sa mga matinguhao nagpaabot kaniya, mga Advent people pagaluwaso niya. Mao nay naas Biblia, mo na gi-pronounce Biblia mahigala. Mo nang ang pulo nga gisgutan di mo maluwas, di ta masakitan na kay tao ray nag-pronounce na. Wa ga ta masayod nga kung nagsulti ko ana o ni ako di maluwas. Umingon ta di maluwas is di basig kita no'y magmahay sa dos katapusan. Karon pangutana, ngano kuno nga iya siyawa ang SDA? Tungod kay nagpakahudiyo, nagbantay sa Napulo Kasugo. Sa iyagong pangunahuna, ang Napulo Kasugo iya lamang sa mga Hudiyo. Kay mo man sanay gihilo sa daghang mga nauna sa mga tao karon, sa mga nagtudlo po nila, iyas mga Hudiyo ra ang Napulo Kasugo. So di ta magtuman ana kay matod pa nila, kay magtuman ka ana nagpakahudiyo iya kasyawa karon kay iya ra man na Hudiyo na Napulo Kasugo, di man ta magtuman. Musatar ka na mga higala. Be tulong timbangon ko na to. Naaman sa unang sugos ginaingon ng Ginoo nga Exodo 23 nga 4, dili ka magbaton og lain nga Dios at tubangan nako. Muna gisulti sa Ginoo, dili ka magbuhat og bisan unsang larawan nga imong ilhon nga Dios. Kanang sugua kay iya ra man sa Hudiyo, kumusta man karon higala nga usa ka born again,
Nagbaton ka na ba karon og laing Dios? Kay di naman ka na, di na tumanon kay magtuman ka na, iya man ka Hudiyo. Nagpaka-Hudiyo ka. Nagbuhat ka na kabakaron og mga linilok nga larawan nga imong gibatunan sa imong kagalingon. Kay ingong kagawa may anak brad. Oh. Ugwa ka na, nagpaka-Hudiyo di ay ka na. Aron di ka mahudi, mahimong sama Hudiyo nga nagbantay sa sugo, ayaw nagtuman anang unang sugo, pagbato na og lain nga Dios. Ayaw na pagbaton sa tinuod nga Dios. Ikaduhang sugos Ginoo, versikulo 5. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon adto sa mga Dios. Dili ka magsimba kanila, kay ako ang Ginoong imong Dios abughuan. Pangutana, kay mutuman ka ana ug di ka magbaton og di ka magsimbag mga Dios iya man kasiyawa. Ang pangutana, nagbaton ka daday karong Dios nadaday laing Dios nga imong gibatunan, imong gisimba na pagkadakon di malas. Ayaw og pagbaton yun og Dios aron di ka mahimong sama sa mga Hudiyo. Kay mga Hudiyo di man magbaton og laing Dios, di man magsimbag laing Dios. Ang matuod man nga Dios ilang gisimba, unya kay matod pa nimo ang SDA iya siyawa kay nagtuman sa napo kasugo iya Hudiyo. Na, kumusta man karon? Asa man kay iya siyawa anon ani? Ang nagbaton og Dios og nagsimba sa laing Dios. Ikatulong sugos Ginoo sa versikulo 7. Dili nato pasipalahan ang ngalan sa atong Dios. Kay matod pa nimo iya na Hudiyo. Kung magtuman ka na, nagpaka-Hudiyo ka, iya kasiyawa. Pangutana, ikaw karon nga nag-angkon usa ka born again, nagpasipala ka na di ay sa ngalan sa matuod nga Dios. Mayong kawa, nagpaka-Hudiyo di ay ka. Unya anong ingo man ka nga kamo, mga SDA, nagpaka-Hudiyo mo, iya mo siyawa. Unya ikaw sa wa man ka nagpasipala ka sa ngalan sa Dios, iya po kasiyawa. Na delikado ng istorya higala. Munang atong tulitimbangon og ayo. Ikaapat nga sugo, gaingon ang Ginoo. Hinumduman mo ang adlaw pahulay balaan na kini. Ari ka sa Catholic Bible nga duay version, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sabado higala, pahinumduman. Buto pa sabot, ayaw kalimtin ninyo ang adlaw igpapahulay adlaw sa Sabado. Dili pakalimtan si Ginoo. Ang atong buhaton kanunay natong hinumduman mga higala. Unya kining adlaw pag abot gyud ni Kristo, kay matod para ba nimo kami gyud ang tinuod nga Kristiyano, kay among gisunod si Kristo. Nag-ingon si Kristo sa Marcos 2:27, ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao. Oy gibuhatan tas ginuhigala og adlaw igpapahulay, ang igpapahulay nga Sabado ikapitong adlaw binuhat na sa Dios para sa tao. Ay ikaw karon nagpaka-Kristiyano, unsa man ka tao ka dili? Oy, di siguro siya tao kay mingon ka nga di ka bati siga pahulay, dili ka tao. Ang Dios Biblia, ang igapahulay gibuhat ka na sa Dios para nimo og nako nga nag-angkon nga tao. Mo na siya. Niya karon saon ta man na ron. Ang Kristiyano tao, ang Hudiyo tao, apil ta ana. Muna ang Seventh-day Adventist nagbantay ana niya, mahimong iyan o siyawa. Nga si Kristo man nag-ingon ana, na igwapahulay sa Dios, gibuhat kini sa Dios para sa tao. Amo na klaro kay na. O niya, ikalimang sugos Ginoo, Exodo 20, versikulo 12. Pahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Kay matod pa nimo nagpakahudiyong SDA kay nagtuman sa napulo kasugo iya siyawa. Pangutana, ikaw kay di man ka Hudiyo, wa man ka nagpakahudiyo. Unsa may gitudlo nimo sa imong kabataan ay mugtahod na mo, mga ginikanan. Diya sa inyong simbahan, gitudloan nimo sa pastor nga kamong mga anak ay mugtahod sa inyong maginikanan kay magpakahudiyo mo anak mo tahod kay mo Hudiyo gisugo sa pagtahod sa ginikanan. Naunsam ng klasiha sa Kristiyano, nagtudlo si Kristo di ay sa pagsupak sa mga ginikanan. Wala oy, naamagani saad sa Episo 6 mahigala, mabasa diha nga tahod
huron mo ang imong amahan inahan kini nga sugo adunay saad. Mao na nga nga karon pangutana, mahimo kang iyasyawa ang nagtuman sa sugo. Unya ika-unong nga sugo sa Ginoo, ika-pito nga sugo, dili ka magpatay. Unya sa to pa di ay ang Kristiyano, kay mato pa kami ang tunay Kristiyano, unya di naman kamutumas na po kasugo Kristiyano. Sa to pa ang tunay Kristiyano kanang kriminal. Mupatay di tagsigi og tao. Kag di pagkakapatay higala di kaman tunay Kristiyano. Pangutana, alang sa nag-text, kapila nagkakapatay og tao? Kuyawa no? Di na din isala ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang pagpangawat. Usa may moral ana nga ikatudlo. Kay mga Hudiyo ram kay gisugo anang dili ka mangawat. Ang pangutana, kumusta man taron? Kaya nagpaila na ka nga born again, usa may gitudlo din nato. Pangawat na mo kay di mo mangawat, nagpakahudiyo mo o kay nagpakahudiyo siyawa. Nagtudlo nun sa pagpangawat, pagkadelikado anang isilingan ng tawhana nga wa na may napo kasugo, mangawat na di ay. Kay ang tunay tinuod Kristiyano di man magbantay na po kasugo. Ang kanadag mga kawatan mo na tinuod nga born again di ay tinuod Kristiyano na pagkadelikado na atol ning gihatag ba parang tulutimbang na to ba kung unsay katinuod iya mangungingon ni kamong mga SDA iya siyawa kay nagpakahudiyo mo, nagbantay mo sa po kasugo, kaming mga born again mao ang tinuod nga Kristiyano kay nagsunod sa kasuguan, nagsunod kang Kristo. Kung nagtudlo na sa Kristo nga ay na magtumas na po kasugo, wa ko kabasa ana naingon na sa Kristo nga pagbato na mog Dios pagsimba mog Dios ala pa sa palahi nilungalan sa Dios, ayaw ninyo tumana igpapahulay, ayaw niyo tahura inyong ginikanan, pagpatay mo, panapaw na mo, pangawat mo, pamakak mo, ug uban pa. Nagsugo ba sa Kristo ana? Siya mag-Kristiyanos? Sa iyang mga sumusunod? Wala in taon, pastulan. Yun sa man tapagtudlo anang bahina, mga higala. Mara maglain paminaw no nga gitudloan taga-posisyon pagsupak sa napulo kasugo sa Ginoo. Pangutana, wa ba tay labot di ay sa pagbantay sa po kasugo? Kay kitang Kristiyano tao man ta. Bot pag ipasabot nga ang masilihanon ray gisugo. Abi atong basahon be. May nang Biblia gyud atong pangutan-on kung unsay gisulti sa Biblia. Ni atong makita sa Salmo 105 versikulo 7. Minawa kung basahon sa maing balita nga Biblia. Mao ni atong mabasa mahigala. 105 versikulo 7. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Kaklaro ani ang iyang mga sugo, ang sugo sa Dios alang sa kangkinsa alang sa tibuok nga kalibutan. Kumusta man di ay mga Kristiyanos, wala ay nagpuyo din sa kalibutan, wala ay na-apel sa napo kasugo. Ato mo nabasa dito, ang mga sugo sa Dios alang sa tibuok na kalibutan nan asa may itong tuhuan ani. Ang nagtudlo nga wa nang napo kasugo o ang nagtudlo nga apiltas napo kasugo kay partas tibuok kalibutan. Ni pagyato mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7. Man ang Biblia atong tanawon 12:7 13. Kini ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kahadloki ang Dios og bantay ang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katuig. Ang ato nabasa din higala, klaro kaayo nga matod pa dinhi ang tanang butang na dungog na. Kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok
nga katungdanan sa tao. Ang gibutang higala tao. Unsay tibuok nga katungdanan sa tao? Pagbantay sa mga sugo sa Dios. Wa mag-ingon kay mao kini ang tibuok katungdanan sa mga Hudiyo. Kay para ra nis mga Hudiyo wa tay labot. Ingon unta kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa mga Hudiyo. Pero atong nabasa sa Biblia, tao ang gibutang higala kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. So higala dili ta exempted sa pagbantay sa mga sugo sa Dios. Ikaw, ako, kitang tanan, apil taan na higala kana kung nag-angkon tang tao sa Dios. Dito exempted na. Kay pitindautan na sa tao higala kundi na magbantay sa sugo. Buti pasabot ganang tawhanan nag-angkon Kristiyano pero di mutumans na po kasugo. Pwedeng dautan na anak. O niya, pangutana. Kay, sala ba di na ang paglapas sa sugos Ginoo? Sa ba? But ba ipasabot nga ang mga Kristiyano ang mga Kristiyano maglapas nagsige sa napo kasugo kay para ramna sa mga Hudiyo kay matop niya ang SDA nagpaka-Hudiyo iya siyawa kay ang mga Kristiyanos kuno nagsunod kang Kristo. Pangutana kaya ato man nasayran nga gisultis Biblia nga ang napulo kasugo alang sa tibuok kakalibutan. Ang napulo kasugo katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Pangutana, ari pa kang Kristo? Ari usa pa kang Ginesos? Nagtudlo ba si Ginesos nga sa iyang panahon wa na ang sugo? Kay sa una ning panahon ni ang Ten Commandments sa Matias 5:17 mato pang Ginesos. Ingon siya atong basa. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Tayo mo na ha? Aron sa pagbungkag. Nga siya pagunahuna. Nga nianhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag. O, tayo mo na ha? Ningon sa Kristo, iyang gani dili sa pagbungkag. Nag-unsa man siya. Isa nagtuman ko. Wa niya bungkaga, niya ingon siya nagtuman siya. Dahil gisundan niya 18, ingon siya, sa pagkatinuod, sortuhan ko kamo. Samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayluan sa kasuguan. Pero walay sayluan, oh? Napang langit, napang yuta. O niya, di kayo ning sayluan ang makasuguan, kundi ang napukong kasugo, gisayluan, gisalikway. Buti pasabot, ilang butang-butangan si Kristo nagiguba o gibungkag ni Kristo ang balaod si Ginoo. Buti pasabot nga si Kristo nagsupak sa kabuton sa amahan. Ipatuman man ang sugo. Kay ang napo kasugo, sugo mo kini sa amahan. Si Kristo ni supak sa amahan, di matinahuron sa Ginoo sa siyang amahan. Be aton tan-awon be. Ang Juan 15, versikulo 10, nag-ingon din ang atong basa. Paminawa kung basaw na? Juan 15, versikulo 10. Okay. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Tuman dos kinisos siya, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo higala matinumanon sa sugo siyang amahan. O niya kita masinupakon na pagkadelikado ana. Si Kristo nga imatod pa niyo mo igisunod ninyo. Kabuto ni Kristo. O niya pangutan si Kristo nagsupak bas kabuto sa amahan. Pagtuman sugo, waay. Ingon ato nabasa, nagtuman si Kristo sa sugo sa iyang amahan. Mao bitoy hinungdan sa diha nga gipangutanas Ginoo sa usa ka dakong tao, relihiyosong pangulo. Di na basta-basta kay religious leader na. Sa Luke chapter 18 verse 20 and 21. Verse
18 and 21. Sa The Living Bible niya ako basahon. Mo ni ato mabasa din niyo. Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Mura mo nagbinisaya nga English, no? Simple kayo. Ingon ni usa sa mga relihiyosong pangulo nangutana kaniya. Nining pangutanaha, maayong magtutudlo, unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit. Manay pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo kay nagtuo man ni kang Ginoos. Unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit. May pagtuo na siya. Pangutana siya ni bahina. Ang tubag ni Ginoos gaingon siya 20. But as to your question, you know what the Ten Commandments says. Say, apan mahitungod sa iyong pangutana, nahibaw ka na baya kung unsay gisultis na po kasugo. Nagbinisod si Ginoos na po kasugo. You know what the Ten Commandments say, nahibaw ka na. Usa ni ana, ingon din nga, don't commit adultery. Usa na anas na po kasugo, di ka manapaw. Don't murder, ayaw pagpatay. Don't steal, ayaw pagpangawat. Don't lie, ayaw pamakak. Honor your parents. Sa ito pa, tahura ang inyong maginikanan. And so on. Unsa may gibutang ng so on. Og uban pa. Ning hatang sinus og sampol sa napulo kasugo siya. Og uban pa niini. Oy, nagtudlo balik si Kristo. Si Kristo man kaha. Ang imo, ang inyong gisunod. Matod pa nimo, kami ang tunay Kristiyano. Kay nagsunod mi kang Kristo karon kay nagtudlo man si Kristo ipatuman ang sugo. O ni asa man kay tunay nga Kristiyano anak. Kini nagsunod sa gisulti ni Kristo tuman sa sugo o kana nagtudlo sa pagsupak na sa sugo. Doon na rabay duha kang Kristo. Matuod nga Kristo, mini nga Kristo. Asa kang Kristo ha atong gisunod ana kung oposisyon ta sa sugo kay ang Kristong tinuod atong gibasa ganiya nagtugon siya nga samtang napanlangit og yuta ay sayluin yung kasuguan ha. Ingon siya wa ba ko mianhi aron sa pagbungkag. Ako nagtuman ko. Unya sa diyang gipangutanan ni si Ginoos sa usa ka pangulo nga relihiyoso. Ang tubag ni Kristo na hibaw ka nag-unsay naas na po kasugo. Usa niya na, di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, tawra among imong ginikanan, ug uban pa. Klaro, nagtudo diya sa pagtuman si Ginoos. Hinungdan bitaw na ingon si Ginoos sa Juan 14:15 og 21. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang nagabaton sa akong mga sugo, buot pasabot katong nidawat, ang nagabaton sa akong mga sugo ug mituman niini katong midawat o niya mituman sa sugo ingon si Jesus kini siya mao ang nahigugma kanako ang tinuod nahigugmag Dios higala kadtong mga tawo nga midawat ug mituman sa balaod dili kadtong misalikway sa sugo sa Dios. Na karon kay matod pas ng higala silang tunay Kristiyano kay wala sugo. Pero si Kristo, wa man ay magtudlo sa pagsupak sa po kasugo. Ipatuman man di ay niya. Ipatuman niya. Kaya dili pagtuman sa sugo, nag-ingon atong mabasa sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo maoy pagpakasala. So ang meaning sa sala, paglapas di ay sa sugo, mga higala. Ngano nakasala ta? Tay naglapas man ta sa sugo. Sama panitan. Nakapangawat ko, nakasa ako. O ni nakapatay ko, nakasa ko sa Dios. Wa ko'y taon sa ginikanan. Nakasala ko sa Ginoo. Akong gipasipadaan ang ngalan sa Ginoo nga balaan. Nakasa ko niya. O nag-ingon ang Biblia, ang pagpakasala maoy paglapas sa suko. Muna biblikal ning ato mahigala di ni kay kapitulo laway bersikulo dila. Na anis Biblia atong gibasa. Karon pangutana. Kadtong wa moundang pagpakasala, but pasabot kadtong wa moundang paglapas sa sugo, nagpadayon.
kisa may tagiya ana. Ato basahon sa bersikulo 8. Kadtong nagapadayon pagpakasala, kato naglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sunugdan. Higala mao may hinlutaw no dinis tong ipagbasa nga antaw di ay nga wa magtuman sa sugo, nagpadayon pagpakasala, og ang Biblia nagsulti ang nagpadayon pagpakasala or paglapas sa sugo, iya ni Satanas. Mao manoon di ay iya ni Satanas ang nagpakasala. Kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sunugdan, but pasabot ang yawa higala masinupakon og balinapason sa balaod sa Dios sukad pa sa sinugdan, og ang tao manghigala nga naglapas sa balaod sa Ginoo, iya ni Satanas. Kinsa mo inang nagtudlo nga ang napulo kasugawa na kisam nang ahinte na sa Dios, ahinte sa yawa. Kamo na lay hunahuna gud ana, kay ang yawa malinapason sa balaod sa Dios sukad pa sa sinugdan, ug ang tao nga wa moundang paglapas balaod, iya man sa yawa mga higala. Na mao na nanoihing lutaw nga kining hukom sa atong higala nga kamong SDA nagpakahudiyo mo kanang Thomas na pagkasugo, iya mo sa yawa. Kaming Kristiyanos follower gyud mi ni Kristo tinuod, kay lagi Kristo wa nagtudlo wa na napagkasugo, kay hilutaw man na adi ang napagkasugo. Sala manggihapon di ay, di ba karon panahon na sala manggihapon mangawat, sala man pang magpatay ta, naam na sa po kasugo gisulti sa Biblia. Unya ang nagpakasala iya man sa yawa. Mulutaw nga ang iya sa yawa ang nag-angkon nga Kristiyano pero wala mutuman sa balaod sa Dios. May iya sa yawa. Kay sa unang Juan 2, versikulo 4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana, og wala kaniya ang kamatuoran. Tiyan mo na, ang tao di ay nga nakailag Dios, pero wa nagtuman sa balaod sa Dios. Unsay ingon sa naman, bakakon kanang tawhana, og wala kaniyang kamatuoran. Sa pamakak landi ay itong iyang angkon-angkon nga kaming tunay nga Kristiyano, kay wa namin nagtuman sa sugo. Oy, aniya, sila'y tinuod ning lutaw sa pagtuon nga ang tinuod nga Kristiyano kadtong mga tao nga nituman sa sugo, kay mauna ang ning undang sa pagpakasa mahigala, pero nag-angkon tang Kristiyano o niya wa ta muundang paglapas balaod sa Ginoo. Ang gisulti sa Biblia, kadtong nagpadayon pagpakasala o paglapas sa balaod, iya sa yawa, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Muni angay natong pamalandungon higala, base og nalimbungan lang ta sa nagtudlo nato nga atong gipakaingon nga iya na siyawang na tinumanon pastulan, balihon man ni siyawa pud og sulti Ginoon nga aron ba malinglahan ang tao ba? Ila aron malinglahan ang tao, ilang ipasabot nga si Kristo Amahan nagkasinumpakiay, kay Amahan nagtulos pagtuman, si Kristo nagtulos pagsupak. Revealed is Kristo siyang Amahan, pero ngano nag-inguman si Ginoo sa Mateo 7:21 mato pa Ginoo, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Kinsa ray padtuon sa langit higala? Ingon si Ginoo, dili ang tanan magtawag nako Ginoo padtuon sa langit. Ang padtuon dito ang nagtuman sa sugo sa akong Amahan. Na napuyo ko sugo mo sa Amahan. Ingon si Kristo ang padtuon ang nagtuman man. Munay atong pamalandungon higala, atong susihon, dugangan po nato ang pagtuon sa Bible. Kung ganahan mo mutuon og dugang, willing kay mahigala si Brother John o makabanan nga mutabang sa pagtuon kanato sa pulong sa Ginoo. Kadaghan kay mga importanteng topic nga atong matun-an sa bilang kasulatan. Labi na sa may tungod sa aling pahulay, maila po na ipasangil nga sa mga Hudiyo ro na, may salihanon,
Ato na matunan ng klaro ana kung tinuod ba na. Ang pangutana kanang Domingo nga giilas majority nga igpapahulay. Naabay sukaranan usa ka Biblia. Nagsugo ba ang Dios ni anang adlaw nga kanang adlaw atong hinanduman balaano nato mo igpapahulay? Naba tay sugo ana. Wa na may kabasa bisag usa lang ka sugo. Wa gitoy mabasa diyo nga nagsugo ang Dios nga nilang adlaw atong ilhon nga igpapahulay adlong balaan na tubangan niya. Wa gitoy mabasa. Samtang sa Biblia daghang verse nga mabasa nga nagtudlo nato nga ang Sabado atong bantayan. Wa atong ibutan sa timbangan bugat kay ebidensya ang adlong pahulay muralag samas gapas ang Domingo higala ipatong nimo kay wa gyud gibugaton nga katarungan. Okay, ato sa ning basahon makadiyot niay mga nakita nato nga mga dugang nga mga mensahe. Ako ning basahon niya si Banner Ronilo Itang sa igsuon nga texter palihog basas episodo 8 hangtod sa 20 kini nga kapitulo o mga bersikulo dako na kaayo ni og kamatuoran. God bless kanimo igsuon. Salamat Brother Nilo. Niapon si Brother Roel Tumakas, kining mga SDA wala magpakahudiyo tungod kay nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kay sa Ecclesiastes 12:13 ang pagtuman sa kasuguan obligasyon kini alang sa okay. Asa na to? Okay, dira. Alang sa tanan nga tao, dili lang sa mga Hudiyo, hinuon ang tinuod nga Kristohanon, nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kadtong nagaangkon nga mga Kristohanon, unya wala magtuman sa kasuguan sa Dios, mao iya siyawa. Gikan kini kang Brother Roel Tumakas. Di pagyod, baliktad magutok ang nangutana kay kung magtuman sa kasuguan sa Dios, mayaman hinuon sa yawa. Unya sila nga wala magtuman, mao na hinuon ang tinuod nga Christian pagkatoy-toy gid og panabot kung magtuman iya sa yawa kung maglapas dili na kung maglapas o dili na pagtuman maiya sa Dios. Tinuod may mong katawanan ba? Napos Jemel Dikino Lalosis, pasipala manang imo sa Dios, texter, supalpal kanoon, maayo ang Biblia, texter, oy. Okay, mga tambag to, niapod, niapagi itong basahon, ato rin tanaw, niapod si Brother Brian Son Perez, good morning nimo, brother. Good morning, Kuya Libby, og sa tanang naminaw karon sa programa. Alang sa texter, mao kini ang kinaiya nga iya siyawa. Ang nagahimog pagpakasala, naglapas sa sugo sa Dios. Iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag anak sa Dios, mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So nang Juan 3 versikulo 8. Tinuod na sir, nagisultis Biblia. Nagpakasala o naglapas sugo, iya sa yawa. Okay, di pa itong tanawon yun. Ato pa nin tanawon ning uban nga mga mensahe. Niapag yun si Brother Tumakas, sige ihatag nato sa public ang pagtimbang-timbang ang mga SDA kay nagtuman sa kasuguan sa Dios iya siyawa. Musugot mo ana, nagtuman na gani maiya pa siyawa ang mga BA, born again, wala nagtuman sa kasuguan sa Dios. Onya matinuod pa na sila nga Kristohanon. Ano kamo? Siniswerte wala gatuman sa kasuguan sa Dios. Onya angkon tinuod nga Kristohanon. Kamo hinuon ang iya siyawa ang wala magtuman sa kasuguan sa Dios. Born again jud, born again kanang born dili bio. Sunog ba? Sunugon pag-usab. Born again jud ning mga klasiha nga pagtulon ay kay baliktad man. So, lamat kayo. Wa na magyud tay mga higala no. Iabot mo gyud ang kinutuban sa atong panahon.
Salamat kayo sa pangutana, salamat po sa mga tampo, mga dugang tubag, o salamat po sa tanang naminaw karon o naglantaw sa atong live. O niya atong team song mahigala sa di pahingpit tapuson ng atong talamanan. Okay, magampot ha. Amahan na mo na sumalangit. Salamat o Diyos sa makamaturan among nahibawan karon. Tuguti nga magpabilin kayo sa panumduman, magagiya ka naman panang-pangon di kanimo. Tagan salamat, ikaw magpaminaw sa pagampo, kini magisalig dawat. Sa ngalan ni Ginoo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita, o sa ngalan kining tanan o masukig panalagan ti paminaw, sa ngalan sa na Brother John dito, Brother Isao dito, Brother Joel Turana, Brother John Michael Cinco, kining higala, Brother Libby Claus Maingon. Dagan salamat sa pagpaminaw ug ang Dios magpanalangin nato.